Kaso patumoy dahil basig mabili na sa kadiha. Tagak kita kaslay. Lisod ning matagak kaslay na daway mo sao. Sakit na ba? Tapos mamay kadlaw, dato ara namang mura na maghapon. Nit naman. Kaila at tagaring dapitan. Ay murag kaluag sa dughan. Kaya yung dughan nga nagluot ba? Yung kaluag. Ano ka dughan ngayon? Di samo, kang labi, pwede ra po talaring mamuto. Basta makakuwala, ato na na. Ano tate? Sawa? Oo. Sorry ta. Ano sa dagdala? Doon kami sa doon kami sa kuan guys, kadapdapan rice terraces. Nindot na kadugarsada nila dari guys, ongoing gyapon na gilang construction gaway dining pon nagbalik na mo kuan na dyan tanan semento na. The Rice Terraces tayo dagang pao. Ito nga fish pan lagi na. Lagi kita dagang tilapia. Asa man ani? Ilan mo ito ba? Apa? Kau naon ko dai. Nah, jodoh dah. Sampai apa?
Kadapdapan rice terraces. Laag samtang wa pa na ni mahong haplas. Kay og manimaho ng haplas magsige na lang magligad. Kaingon mo guys og naranis Banawi makit-an ning rice terraces. Napod ni diri sa Bohol oy. Na makit-an diri sa Kadapdapan. Kandihay Bohol. Unsa kanilang humay giabunuhan ba kani? Bunuhan natin no. Lamaya ka do silang humay oy. La. Lami na di mo balik dani og ting-ani na kay manganit ah. Manganit ag di atong tinanom. Basig na po imo ingog bulinaw dagko. Bulinaw murag mangko. Lami aja drone dani no. Kita tanan. Wala ba dyan nakalami guys basta na ay irrigation no. Kay lamig humay. Agamo ang taong mga basta ka na to sa lisya ba nang liki na. Sama sa ahang wait ning liki na. Ay tungod sa kainit. Wala man sa danig pagpatubig. Pagpatubig mo. Pero sorry mamos. Lasyo. Lami as view oy. Ug kisa tong gustong magbasig gusto mo mag-print up dari. Ligid-ligid mo dalis ka man dyan. Pagampingin taon mo kay jag mapul mo, warabay mo sao. Aga ko guys, nagpahungora ko sang gibati kay kanihang gugma gilawa-lawaan na. Wala nila may ang buwak. Na guys, mao nang lami kadto gilang basakan kana sila irrigation. Daghan og tubig. Nagapaw-apaw. Maadyoon tapod og pareha sa uban ba nga agog man nagapaw-apaw pod. Kay di pareha sa uban nga agog man nga pas mo na. Oh my God! Unsa man tong diha? Maadto ning maglaag ta guys nga di planuhon kay madadyon. Nagsugod og lakaw, may nga lamang ato ta. Tuwa na gid ding tuling gid ni. Kapila na jud kong bubakasyon, wa jud ko kalaag, karon na jud ko nakalaag nga wahinon planuha. Mao nang di na lamang jud ko magdali guys, kay di na lamang jud planuhon. Kay basin day pag mo abot ra. Ha. Kisa ka po'y tag-ija na ng mga basa ka. Wala sila guys, nagiganahan nagtinulin. Basig maglakaw naman tapadong sa ato. Simbahan? Shout out sa tanang taga Kadapdapan. Di ako sa inyong rice terraces karon.
Diyan mo balik ko po, nagtingani na kay mangani ko. Haman! Pwede na ba si Kupan? Oh, mayo bitaw pagpista dani. Kani nanti ba dito ta sa ubos kay mura nag-arang hapon na. Da pagsaka nato kay tas mamnigadlaw. Oh, totoo sila gani ha. Tugi kan tong tubig dato sa ubos. Asa ibabawa mang tubig. Hapit na kumahog kasi musaw na. Dapo ito bagsaon makakangang ibuong. Oo, dia pipispan. Gagmay pa. Ay doyan. Katang. Wala ang daghan isda. Sugo tag paabris lasyo. Mao ni kang kabasakan. Nagkabasakan. Og kisa tong nanay ingani kadakang kabasakan, pwede na. Pwede na mga asawa. Pero ugwa pa, pangita sa laman maghimong basak. Shout out! Ano sa bata mga tuputing ba to? Ito. Dugay na ko akang nga to. Wala na akong mabalik. Last itong pag 2019. Papato na dugay lang po tao. Uli na padmi guys. Nagbalik na to sunod pohon. Siminto na ni. Pikas no. Grabing taas sa dito, ubos na to po. Nawas hangin, oy. Laman ka ba, oy, tatumay sa init. Pasal ko dapat nanti. Turun tingin to ante. Ay ginoo ko. Oo, dito dito lagi kasi babaw.
Topo dato oh. Naisa. Oh, tapa mo dito. A few moments later. So guys, wajud mi kauli, grabe dyan yung laaga ron. Way uli ay ni. Murami danig mag-check-in lanti. Na nagkuha lang mami da, nagumba mig nangka. Kay naka-sik mo yung mampus angkol, gani nagnangka tamong nagian. Ikas ka na umantad. Watcha, manihapon na mi guys. Ala, mga natadal na sila. Para bas ang pulo mo. Nasa di naman to. Nakadigja lagi tagpiso.